Sa ngalan samahan ug sa anak ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo manahakan ninyo. Itong pagsaulog sa Santos nga Misa, ato kining ipahinungod, pagpasalamat sa Dios. Gihatagan kita ehemplo sa usa ka bata ang Senior Santo Niño. Nga mahimong atong sundon aron kita mamahimo pong makapahimo sa Dios pinaagi sa pagpuyo o pagbaton sa kinaiya sa usa ka bata. Ang kinaiya sa pagkamapaubsanon o pagkamasaligon sa Dios. Ato lang pangayon ang dugang grasya sa Ginoo nga makalaho tayo unta kita nga ato kining mahuptan hangtod atong dawaton ang ganti nga gitagana sa Dios nga moangging harian sa langit. Alang usab sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ilaban na sa katuyuan sa mga tawo nga atong gisaligan nga yampo og sa tanang kalag sa purgatory. Mga igsoon, rumandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Cristo
Kaluyan na ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Kadahil sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos namin mong hari, Diyos samahan magkagagawang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nangawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Na ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing nalangkot, O Jesucristo. Upan sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos sa Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan nga naa sa mga langit. Ilununta namo ang nga Dios ang imong bugtong anak bisan diha sa kaubos sa iyang kinaya nga tawhanon. Og simbaho namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuha nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasingkasan. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa inging harian dinhi kanamo. O sa pagpadangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buyog hariban kanimog sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na batiog kasubo ang kaniadtong nag-antos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabolon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan, latas sa dagat. Ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidla ka na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating ani, og ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yogo nga iyang gisangon, og ang karga nga iyang gipasan, og ang garote sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunogon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat, ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki.
ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipi sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Awiti ug bagong awit ang Ginoo, kay nakabot niya ang kadaugan. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog, gipaila niya sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom, gituman niya ang iyang mga saad sa katawhan sa Israel, uban sa walay paglubad nga gahom o pagkamaunungon. Daiga ang Ginoo, dinuyugan sa mga alpa, pagtugtog og huni diha sa mga alpa, bulhuta ang mga trumpeta ug mga budyong, singgit sa kalipay atubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Epeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo.
Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus, ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios, wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinomduman ko kamo sa akong mga pag-ampo, ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyog maalamon, ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan, aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niining gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Himayahon ka, Alleluia, ang labing gamhanan nga atong Diyos. Marunong sa gihapon, Alleluia, ug sa katuigan nga tanan. Ang Amahan, ug ang Anak, ug Espiritu Santo, Alleluia, maghahatag sa atong kaluwasan. Himayahon ka, Alleluia, ang labing gamhan nga atong Diyos. Ang Ginoo manaha ninyo. Manaw sa kanimo, Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. himayahon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus ug nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Hesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila ug miingon siya, hinumdumi kini. Gawas kong mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata. Dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyong kaugalingon ug magpakasama nining bataa. Ug ang magadawat sa usa ka bata nga sama nini sa akong ngalan, magdawat kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa nining mga gagmayng bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong gabi kaninyong tanan. O Pits Senior. Indot kaayo tungod kay bago pagalik kita nga nahuman sa atong Christmas season, atong gipadayon ang pagsaulog sa Batang Hesus. Ato lang gipatubo og gamay. Aron atong saulogon ang sinulog. Ang pagsaulog nato pahinungod sa Batang Hesus. Susamang mensahe ang atong gidawat sa atong pagsaulog sa pagkatao sa atong manunobos. Tungod kay sa dihang
Ang Dios nga nagpakatao ug nipuyuban kanato in a very weak state, pinaagi sa usa ka bata, iagi ko sa kabata, ug sayod kita nga ang bata helpless, usa ka bata dependent kaayo sa mga ginikanan o sa mga dagko. Ang usa ka bata of course harmless. Iyan ang gisinati. Very weak state. Apan sa iyang pagsinati niini, gitudluan pud kita to become like this child. Munang si Jesus sa atong ebanghelyo miingon, unless you become like these little children, dili gayud kita makasulod sa gingharian sa langit. If we want to become great in the kingdom of heaven, magpaubos kita ng mga lagad kaniya. Mao kini ang susi sa gingharian sa langit. Magpasalamat if you are given the chance to serve. Ato lang himuon ang makapahimuot sa Dios. Ato lang tumanon ang iyang giingon nga atong batunan ang pagkamapaobsanon. Tungod kay ang model sa pagkamapaobsanon mao ang Dios. Ang Dios nga nagpakatao ug nipuyo uban kanato aron kita nga mga tao nga nakig-uban ang Dios kanato matudluan nga mahisusama kaniya nga balaan. Aron kita nga mga tao nga ang Dios miuban kanato maningkamot nga masusama kaniya nga balaan. Mao nang si Jesus kanunay nagtudlo kanato sa dalan paingon sa gingharian sa langit. Munang magpasalamat kita sa Dios sa maong grasya nga iyang gihatag kanato. Ang grasya nga gitudluan kita niya sa dalan paingon sa langit. Klaro kaayo ang mensahe sa Dios sa atong ebanghelyo. Unless we become like these little children, we can never enter the kingdom of God. Not to be childlike, and not to be childish, but to be childlike. Ang paghupot sa kinaiya sa usa ka bata. Naturally, ang usa ka bata, usa ka tao, usa ka bata nga mapaubsanon. Tatak na sa usa ka tao, sa usa ka bata, ang pagkamapaubsanon. Usahay kasab-an mo, hilak lang. Usahay kasab-an mo, dungo lang. Mao kini ang kinaiya nga makalangit. Kitang tanan, miagi man ta sa usap sa pagkabata. O say makalimuta sa kinaiya nga atong gihuptan. Kung moabot ang gali ang punto sa atong kinabuhi nga doon na natay nakabot niining kalibutana, usay makalimot na ta sa pagpaubos. Usay makalimot na ta sa paghilom. Makalimot na ta sa kinaiya nga ato nang gihuptan sa atong pagkabata. Nga maunta ka na'y susi nga atong maangkon ang langit. Mao na nining kasaulugan sa pagsaulog nato sa batang Hesus, gipahinumduman kita pag-usap sa paghupot niya ng kinaiyaha if we want to become great in the kingdom of God. Unsa maning humility. Unsa man kining pagkamapaobsanon. Ang humility comes from that Latin word humus. Unsa man ang humus? It means soil or yuta. Susamag yuta na usay di ta makabantay apan ato nang gitamakan. Susamag yuta na usay di ta makabantay apan ato lang ludan. Panwalay imik. Nagpadayon siya nga yuta. And that's humility. Naigitawag sa kalibutan og false humility. Ug mao kana ang pagpaubos nga wa makapahimuot sa Dios. Apan gitudloan kita sa Dios how to become humble. Kay siya ang nahimong modelo kanato sa pagkamapaobsanon. He's a God. He's great, powerful.
but He became like us, human. Iyang gidawat ang atong kasinatian sa tawhanon, gidawat niya ang kasakit, gidawat niya ang kamatayon sa cross, kusa ka pagpadayag sa pagkamapaubsanon. Dili og tungod og alang sa atong kaluwasan. Muna ang kinahanglan nga huptan, labi na sa atong pagsaulog niining kapistahan ni Senyor Santo Niño. Dili lamang kutob sa pagpadaghan sa mga tao dito sa syudad, uban sa pagpadaghan sa mga basura, unya. Naglisod na ang city kung asa ilabay ang mga basura. Kay dili pa pwede palabayan ang landfill sa Cebu City. Kundili ang paghupot nga ng kinaiyaha nga makapadako kanato sa gingharian sa langit. Dili man ta makaadto, apanining kamo ta to be humble before God. Sama sa akong giingon, adunay mga higayon that we are given the chance to serve. Sama pananglitan sa mga different organizations sa atong parokya, lectors of cantors, mga collectors, choir, lay ministers, mga acolytes, and other organizations in the parish. That's a God's way of loving us, that we are allowed to serve. Pero it's up to us kung ato ba kining gigamit nga okasyon aron mahimo kitang mapaubsanon nga nangalagad kaniya. Ang atong pagpangalagad nakapahimuot ba sa Dios? Ang mga Pariseyo o ang mga magtutudlo sa balaod, they claim that they serve. They help the poor. They pray. They fast. But why is it? Niingon man si Jesus kanila, mga tigpakaron ingnon. Why? Because when they serve, when they pray, when they fast, not to change them for the better, not to please God, apan para sa ilang kaugalingon nga dungog. Munang ang atong pagpangalagad is not for us. It's for the glory of God. Kanaunta ang dili nato makalimtan sa atong pagsaulog dining kapistahan sa Senyor Santo Niño. Tungod kay mao ka na ang mensahe sa Dios sa atong pagsaulog niini. Ato lang pangayon ang dugang grasya sa Ginoo. Na kung ato ning panganduyon nga huptan, we always ask that grace from the Lord. Nga mahuptan nato kini, nga mapaubsanon. Kaya kung ato galining pangayoon sa Ginoo, there are many times nga suwayon kita. Kung ato bagayod ning gipangandoy. O kung suwayon gali kita, is God's way of telling us nga He loves us because He wants us to be with Him in His glory. Unang sa atong pagpadayon, nining pagsaulog sa santos nga misa, ato ka na pangayoon nga grasya sa Ginoo. Grasya sa pagkamapaubsanon. O grasya sa pagkamasaligon sa iyang gugma. Hinaot paunta. Palihog manindog ato karong bag-uhon ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Kristo nga nagabugtong Ginoo nato, agipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, isaki sa sugo ni Poncio Pilato, gilangsang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit o nigalingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik sa arong paghukom sa mga buyog sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, ang Dios nagpakatao kay buot man siyang makikuban kanato.
dinasig sa maong kamatuuran, masaligon kitang mudangat sa ato mga panginahanglan ngadto sa amahan, ug moingon kita, O Senyor Santo Niño, kaluy kami. O Senyor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang simbahan, mahimong kahayag ug bahandi sa tanan nga mituo kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong nasod nga Pilipinhon, mudanag nga kahayag alang sa uban mga kanasuran. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabatanunan, malipay nga mga lagad kang Kristo o sa iyang simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Nga imuuntang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang nangamatay makadayon na sa tunhayng himaya ug kalipay uban kang Kristo didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Huwamahan, mapasalamaton kami, nga imong gipadala kanamo ang imong bugtong anak. Mahimuunta siya nga kahayag sa among pagpanaw, niining kinabuhia. Ug giya, nga magdala kanamo subay sa dalan sa kaluwasan. Hini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamoro na ako ng sakripisyo, dawato nun ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan.
O Dios, ang mga mahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing o sa buhi nga pagtuo. Nagasaulo kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagabata sa imong anak. Nga nahimo sa kanamo. Himo ang kining sakripisyo din kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba. Magpasiguli ka namo nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaha kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag. Ang Dios nahimong tao uban kanato. Ug ang tao nahibalik pagkahiusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsulob sa kaalaot sa tao, mihatag og walay kamatayon nga dungog alang sa may kamatayon nga tao. Kining kahiusa nga katingalahan tali sa Dios o sa tao, mo'y nag-uli nganhi kanamo diha kang Kristo sa gasa sa kinabuhing walay katapusan. Ug busa sa among kalipay nagaawit kami sa imong himaya duyog sa tanang panon sa mga anghel diha sa pag-ingon. Santos gad ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mo espiritu ro pagsantos sa mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon may kuha sa sakanis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan. Nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo.
Tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila kang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-as silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyoy kaming tanan. Himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nginahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ikaw nga daygon ug ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudloan kita ni Hesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuon dinhi sa yuta. Maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matatadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upang sayuwa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasayo sa mga nakasalakadamo. Ug dili mo kami tuyan sa mga barulay. Inunuha-luha sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo maraming harian, ang lahog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaha kaninyo. Karon natong ipakita ang atong pag-inigsunay. Panagdaan. Sa kalibutan.
Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Santos na Ginoo sa tanang panahon, ikaw ang among hari, kagahapon ug karon. Sa tanan nga katuigan, pagadaygon ka, walay tubong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Santo Niño, Señor Santo Niño, unaghang salamat sa kaayo mo. Dayon sa kalunayo, simbahon kagayon. Santo Niño, Santo Niño, ako. Hari sa kalipay, hari nga gamay, hatagan ang kamiglo na, diha sa dukan mo. Hari nga gamhanan, hari sa tanan, walay tubong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Santo Niño, Señor Santo Niño, unaghang salamat sa kaayo mo. Dayon sa kalunayo, simbahon kagayon. Santo Niño, Santo Niño, ako. Santo Niño, Santo Niño, Señor Santo Niño, unaghang salamat sa kaayo mo. Dayon sa kalunayo, simbahon kagayon. Santo Niño, Santo Niño, ako. May sukul ka ng pagmahal, alam ka na kung ipakita mo. Ang kamatayon walay gahom, sa pagbuong ng ianang lakong kalayo. Tinuluhan siyang higaon, sa kamatay nagkabunto. Magampo kita. O Dios, among amahan, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Ninyong gianak ni Maria nga Berhen. Mangitaon ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga makapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Mayong gabi kaninyong tanan. Niining ikaduhang adlaw sa tong misa novena sa kapistahan ni Señor Santo Niño sa ngalan sa
team of pastors headed by Reverend Father Nelson Artisano. Daghan kayong salamat sa atong mga lectors, cantor, ingon man sa ato ang choir, Eucharistic ministers, altar servers, PYCC, sa atong mga collectors, ang napahigayon karon sa atong live streaming, Ma'am Chinky Panyaris, ug sa tanang naglihok sa atong liturhiya karon, daghan kayong salamat. Daghan usab kayong salamat sa atong mga pilgrims nga nagagikan sa Zone Poblacion Ilaud led by Mr. Chito Inicio, Zone Poblacion Ilaya led by Mr. Alex Carion, Poblacion Barangay Officials led by Barangay Captain Edward Paul Caomiran, Tanod Officers led by Mr. Abonio Daligdig, DepEd Barili District 1 led by Mrs. Maribel Revilla, Barili Central School led by Mrs. Carmelita Luna, Principal Bartolome and Manuela Panyaris Memorial National High School Junior and Senior High led by Mr. Amel Villarmente, Shilemeth Learning Center led by Mrs. Ana Maria Iwican, World Apostolate of Fatima led by Mrs. Expedita Langido, and Santa Ana Shrine Catechist led by Mrs. Shoni Villarin. O kaninyong tanan nga ani karon dinhi ni tambong ni ining Santos nga misa, daghan kaayong salamat. Sa atong mga pahibalo ugma ang atong pilgrim sa atong ikatulo nga mesa novena mao ang Zone Gibuangan, DepEd Barili District 2, Gibuangan Central School, Gibuangan National High School, Gibuangan Barangay Officials, Zone Sayaw, Sayaw Barangay Officials, Sayaw Elementary School, Zone San Rafael Barangay Officials, San Rafael Elementary School, Parish Youth Coordinating Council, Cofradia of Divine Mercy, Don Rosarians, Devotion to the 2000 Hail Mary Prayers, and Cofradia de San Jose. Ang sunod nga pahibalo, ugma, walay meeting ang tanang lectors of cantors. Ang sunod nga pahibalo, ang misa novena sa kapistahan ni Senior Santo Niño paghahimuon kada alas 6 sa hapon. Ang sunod, ang misa sa kapistahan ni Senior Santo Niño paghahimuon sa Enero 25, 2026, Domingo sa alas 4 sa hapon. Inikahuman sa Santos nga Misa, isunod dayon ang prosesyon ni Senior Santo Niño. Ang ruta sa prosesyon, magsugod kita sa simbahan, laho sa Jolly's Bake Shop, St. John Lumber, Alquisalas Residence, Casa de Pañares, Royal Bank o Barili dayon na diri sa simbahan. Ang sunod nga pahibalo, giawhag usab ang mga balay nga maagian sa prosesyon, palihog og andam og altar o pagbutang og imahe ni Senior Santo Niño. Aduna usab kitay sinulog offering sa January 25, 2026 adlaw nga Domingo sa alauna sa hapon. Mao kini ang ato ang presenter sa ato ang sinulog. Una, Akademya di Santa Ana San Joaquin, ikaduha Santa Ana Academy, ikatulo Inhansa Kanang Panabang, CWL, Catholic Women's League. Ing akaupat, Don Rosarians, World Apostolate of Fatima, Apostolado sa Pag-ampo, Divine Mercy. Ikalima, District 1 and 2. Ikaunom, District 3. Ikapito, Choir, BLD. Ikawalo, District 4. Ikasiyam, Barili Central School. Ikanapo, Parish Youth Coordinating Council. And Zone Poblacion. Kada halad gihatagan og 5 to 7 minutes including entrance and exit and maximum of 30 participants. Daghang salamat ug may gabii kaninyong tanan. Manindog ang tanan. Ang ginumana kaninyo ug manalangin kaninyong makagagahong nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dado nato ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagkubalani sa gugma, sarahan daw parangka. Pagkubalani sa gugma,
sumbong ang mataho mong larawan sa unang mga misyonero Sa balay ipaldan, kanila ikaw nagpakita-kitan ka. sa imong gugma kanamo maluoy kaunta nga kanimo nagilaban kanamo maluoy kaunta nga kanimo nagilaban. Maayong gabi kaniyong tanan. Here comes Misty Alcantara.